Dako niyang problema, iyang mga asawa pirti ng daghana. Imbis siya manlipay, nagkonsumisyon na noon siya. Miniwang na siya, kay ang iyahang lawas hago na. Kinahanglang libuton iyang mga asawa, kung di makaya overtime man pa. Ang iyang istorya, pertiga yung paitan ning daghag asawa. Kung dunay laktawan, magsilos-silos mansat ang uban. Ang mga asawa sa ilang bana mireklamo na, kay waktaw na kuntinto siniman ang inkwentro. Karon ang bana luoy kaayo. Ambot nga no, karon di mo barog ng imo, tungod siguro kay gastado kanang dako mong alho. Ang imong mga asawa lapas nagtito, dili na taon maatiman nimo, kay nag-ugan ang ulo. Ilang gisabutan nga ang ilang bana ilahag yung skedulan. Usa ka asawa, kada adlaw usay dulugan. Sugot sad ang uban, apan dunasay dili mo tuman. Kay ang ilang gusto sila ray madulugan, karon nagubot na silang tanan. Dako niyang problema, sa timpong ting romansa wala nagyud siya gana. Kay ang kusog niya nahurot nas mga asawa. Siya naglibog na, sa kahimtang siya gikapoy na. Wa na'y ikabuga ang ilahang bana, kay ang junior wala na'y lana. Dako niyang problema, iyang mga asawa pirti ng daghana. Imbis siya manlipay, nagkonsumisyon.